Hi guys, welcome to my vlog. Sa dili pa ko magsugod mga guys, ang inyong bugoy mapasalamaton sa padayon ninyong suporta. Ang unod sa atong video karon mga guys, ang tumong og tuyo ani nga mapakita sa inyo ang nagkalaing-laing lugar sa biyahe sa inyong bugoy. O ato nang pagasugdan o mamalihog na lang tag subaybay pod sa video nga atong pagabuhat. Hi guys, maayong adlaw. Karong takna mga guys, ato ning subayon og ning karsada nila padulong sa kitawag na to Surigao City. Kini ang karsada mga guys, gikan ni siya sa gitawag na to kining Karaskal. Nya ato ning tabukon ning atong kining gitawag nila nanganaw-kanaw nga kabukiran. Nya kung makita ninyo mga guys, pataas ang dalan. Mao ni isip isa ka kuan mga guys, driver o isa ka biyahidor, ang tanan nga magian nato o tanan nga nindot sa pananaw o mabusog pod ang atong mga mata sa mga nindot nga view. Bali kini nga kuan mga guys, kini nga dalan nila, lapos ka murag di ko masayop mga guys ato nang tabukon ng bukid diha. Nya pag naong nimo diha mao nay gitawag nila kining barangay Taganito. Pero kini tangas kay ni nga dalan mga guys, nya medyo kuan siya mga guys, kurbada o liko-liko. Mao nga doble amping sa atong mga kabading driver. Kung wagi ta dire o sa atong mga kaubanan pod nga o kaigsuonan nga mga nakatungtong na ani nga lugar. Kay kini nga lugar mga guys, kuan ni siya, mining ni siya nga kuan, mining corporation ni siya nga kuan mga guys, minahan. Diri nimo makita ang kining murag hagdan-hagdan nga bukid kay maupod ni pinakasikat nga kining kuan, minahan diri sa tuwa sa Mindanao. Dapit ni siya sa bali duha ka kuan, duha ka district ang iyang nasakupan ani mga guys. Medyo kuan man tawagan ni murag kun di ta masayop mga guys, Surigao del Norte ni siya mga guys nga kuan, nasakop diri. Mao ni ilahang bukid diri nga pinakataas. Unya ang karsada diri mga guys, kung diri ta makuan, kung walay swerte mga guys, diri ka mahagbong, lisod ka makabawi kay mga dagkong bato na sa ubos. Unya ikaduha taas nga pangpang. Ginakuan ni siya sa mga kuan diri mga guys, bakho. Mao nag gamit pod nila sa ilahang minahan o nagkadaiyang gamit sa mga bahin pang mina. Unya usahay mga guys, kung mag-ulan usahay mag-landslide pod dire. Kay atong niaging tuig mga guys, dili ko makalimot, naabtan tag kining landslide dire. Atong panahon na mga guys, wala pa man ta ani nga buhat, mga wala pa tay video ato. Diri dapita mga guys, mao ni nag-landslide dire sa niaging tuig. Mao nga sa mga uban diha, shout out sa mga kaubanan o kabadihang driver nga nagatungtong na ning area. Di lalim ang kinabuhi mga guys sa isa ka driver, mao nga isa ka biyahidor, mao nga kinahanglan pod sa mga uban diha nga gitawag na to ubos og panan-aw sa kining bahin sa among trabaho. Isip isa ka driver, mao na gitawag mga guys nga kitay gitawag og professional nga walay diplomang nadawat kung si Max Urban pay, kung sa kanta pa ni Max Urban. Pero ang atong giampingan mga guys, ang atong lisensya, ingon man ang atong karga o kaubanan nga nakapatong sa truck. Mao nga ikapasigarbo nato mga guys nga maskin ingon ani ang atong trabaho, driver lang, pero napud tay gitawag na to kabahin pud ta sa kuan, kung sa Tagalog pa lipunan, napud tay papel nga ginagunitan. Unya ato lang hinumduman mga guys nga kitay nakabalo o
unsa ka bugat ang atong karga. O shout out sa mga uban diha nga moingon nga usahay dili man nato malikayan mga guys na makasaway pod sa atong trabaho. Isip isa ka driver nga usahay daw ato lang ipaagi sa kining gitawag og kining kinumidya. Kay kuan man na mga guys, gitawag na to initiative lang nimo ang pag initiative lang nimo o bali ikaw na bala mo sabot sa mga istorya kung kinumidya ba o tininuod nga mga istorya nga moingon nga kuan ta murag nakakuan pod sa atong trabaho, nakaminos o wala sila kabalo. Pero ang inyong bugoy mga guys masinabtanon. Isip inyong bugoy ako masinabtanon mga guys nga kung kuan pa wala sila kabalo labi na sa mga kaubanan nato diha nga daily driver. Ayaw mo diretso paghusga sa isa ka driver o bali na ako sa side sa driver ato lang ning timbang-timbangon. Wala mo kabalo unsay trabaho sa isa ka driver o wala mo kabalo kay dili ka mo'y nagunit og manubila. Kami nakabalo unsa ka bugat ang gining karga o unsay dagan sa sakyanan. Mao nga kinahanglan namo mag-amping kay kami mao'y nakabalo sa dinaganan sa sakyanan o makaya pa sa brake. Magdepende sa imong karga mga guys, kaya ang karga diri sa ato mga guys sa Pilipinas usahay overload. Unya ang atong dala mga guys 10-wheeler dapat ang karga na 18 tons to 25 tons mga guys bugat na sa 10-wheeler. Mao nga kinahanglan nagdiskarte sa driver, kinahanglan nag-amping. Mga sa mga uban diha nga wala pa kabalo unsay trabaho sa isa ka driver. Ang driver mga guys nakabalo na siya sa iyahang sakyanan, nakabalo siya sa iyahang karga unsa ka bugat. Unya pwede nato na ipakusog og padagan mga guys basta sa tan-aw nimo mga guys nga gaan ang imong karga. Unya magdepende po sa sakyanan kay kadaghanan mga sakyanan nato karon mga guys naanay limit. Ang uban 90. Unya kining gidala-dala sa inyong bugoy mga guys ang pinakakusog nga dagan ani 100 ra. Dili na ka pwede maka pataas pagpadagan kay naa ni siya limit. Na siya wa ta kabalo kay dili man ta gitawag og magbubuhat og kining truck. Naa ni siya gitawag dili ta inventor. Naa siya gitawag nga limit. Dili na ka pwede makapataas taman ra gid ka 100. Unya ang imong makinana mga guys medyo ugong na. Murag maluoy na ka sa inandaran. Unya ang tagsa-tagsa ka driver ginaampingan pod ang unit. Dili lang ang karga mo giampingan, pati ang truck ginaampingan na sa driver. Unya labaw na nga ang mga tao sa palibot o labi na sa mga namuyog kining gitawag natog highway. Mas labaw nang giampingan na namo mga guys kay ang disgrasya mga guys walay ginapili. Og mao to siya ang unod sa video sa inyong bugoy mga guys nga ginaandam po niya para kaninyo. Og atangin na lang po ninyo ang ubang pang video nga atong i-upload. Og ayaw po mo kalimot sa pag-subscribe o like and share. Og pakihit na lang po sa notification bell kay ang tumungog tuyo nato diri mga guys nga mapakita sa inyo ang mga lugar nga ginatamakan po sa o ginatungtungan sa inyong bukoy. Daghang salamat mga guys.